A day in the life sa usa ka bana nga nangasawa og nurse kay nagtahong nga makalingkawas sa kalisod. Bye. Panabangi bayet, gahot akong dughan dalaga na kaya kong anak. Uy, naalap ko'y katunga sa makeup. Yo mga yets, laing adlaw, laing video na sad. Sayo kayo nakaluto na dayon akong amo no sa iyang specialty na pansit ug lumpia. Moong special ni kaya maka-order ani katura mga dugong bughaw. Mao nang sa wala nay langay pag i-deliver dayon namo. Dili pwede malit kay pasing gipanggutom na sila. So excited, it looks delicious. Thank you. Oh my god. So good. Nakadungog mo ato nga feedback. Mato pa sa akong amo, music in the air lagi daw. Pag-abot din ang mubalik sa balay, nag-decluttering dahil may bali some going sa yutang na tawhan ang some i-donate sa Here and House of Hope. Type sa hapit kumawadan og hangin bayot. Mga puros na natubuan nga mga saninaa. Na mga winter clothes, timing kayo, hapit nating tugnaw, instead nga ilabay, ihatag na lang, may na lang, magamit pa sa uban. Kafait lagi aning gipanganak tag 6 footer, oy, kailangan pa tamo kinto. Amo na lang nagibili no, dira man gyud ang dropping area, unya kay murag busy man ang tagtungod. So, mao to yun, gihatda na sa ko tanon. Shout out to Christian sa malamian nga tanon. Thank you so much! Say hi sa ang ganda mo. Hi. Bye! Thank you! Pagka-perfect, nakalibre sa tag-utanon ani. Galuto na lang po dayon akong amo yets, kay murag udto na ang atong mga alaga nga sawa sa atong stomach ani, nagwala na. Pag human og lawog sa mga sawa yets, nag-steam na lang po dayon akong amo og okra. Kay para nara pud mi makaon so maabot na henerasyon. Mabuang ko sa order nun bayet, pansit, lumpia, og dinuguan inasal, panabangi. Pero okay ra, ana man gyud ang mangitag kwarta. Oh yes. Time sa akong wow, mahugaw unya. Maong gisugna na lang po dayon ako gutad-gutad ning mga stomachs kay para dili ra kay ta maleft behind sa mga happenings ba. Kalami ra ba gyud kay ani prituhon oy, din suka dayon. Pagka-perfect. Oh yes. Maong gisugda na dayon oy. Pagkalami! Mao ako na bang ipaspasan og takos kay para makaisbong sa ta sa inasal bayet. Basin makaingon mo nga itsura ray lami ha. Shodi mag-ana yets evidence ay. Hapit na ko magtukod og inasal diring dapita ang tawag Yeyets Inasal Express. Yes! Maski pag isa ray order ato nang dawaton basta kamoy sugba. Kabalo ba mo ang inasal comes from the word ina which means nanay and sal is Sally. So nanay ni Sally. Patakar magagyaw-yaw dira do. Kinsa kas Kuya Kim? Nahuman naging kog luto panabangi. Kinsa gud dili gutomon makatan-aw ka ana? Yes. Mao to pagkagabi i-deliver din ang angay i-deliver. Lahi pud ako ba ayaw lang pud sige tan-aw dira. Yets follow and share pud dira para madali tagkahawas kalisod ba. Kaloy pud nimo Yets oy. Ano yun? Oy say hi. Bangkang rice. Say hi. Bangkang rice. Pag human ang deliver yun, sindiretso na po midayon og target, kinihangyo akong dalaga nga she needs a new outfit lagi daw kay picture day nila. Take sa clearance section diretso oy. Bintaha ra gyud makasave-save gamay ba. Grabe na mo og dinloto Yets pero nakalimot may pasubra sa amo panihapon. Mao ni hapit na lang po Big McDonald's unya kay wala may rice ug chicken during the pita. Mao na nagantos na lang sa big burger ug fries. Kumusta naman si Jollibee during the pita? Yes, unsa na kay lasa na niya? A few moments later. Mo na din among halin Yets, naka 200 to me, apil na sa digital. Syempre, may nusan pa na sa puhunan. Mo nang iawhag ta mo basta magkugi lang yun, na grasya mabot ng inyong madawat. Basta kay good vibes lang ta always. See you next time. Out!